Ma'am, unsa gani mong pangalan? Ako dahil si Windy nga tagsa. So, akong maingon nga, nagpasalamat ko nga, nag-aabot mo dinhi. So, usa mo gigamit sa Ginoo nga, nag-aabot mo dinhi. Ikaw muna ko para malimang eh. Ako kayo kong pasalamat sa inyo ha, nga nakabot mo dinhi, nga isag tuod sa kalay sa among barangay, nakabot gid mo dinhi. So, manghinaat ko nga, ang Ginoo mag-uban ka ninyo, o ba nang imong kapika sa kinabuhi. So, ang among kalisod gyud dinhi kanang kung walay magpaguna gyud kanang wala na gyud. So grabe gyud kalisod among panginabuhian dinhi. So kung anak duha ka buok, nag-eskwela ang isa kamagwangan ako grade 1. Ang edad 6 years old, ang manghod 3 years old. So mo gyud karon nga usa pod nangandoy mi nga unta nay makapot dinhi sa among barangay nga tabang. So, mo ni karon nga pasalamat mi sa Ginoo nga naa sila gigamit nga makabot dinhi nga makatabang kanamo. So, mao lang tingali kong maingon, sir. So, daghang salamat sa tanan. Oo. Sige. Ma'am, ang imuhang trabaho no, mangandawan no? Mangandawan. Magmoso. Pila po yung sweldo o pila po yung sweldo nimo kada adlaw? Sa isa ka adlaw 200. 200. Pero permanente kada adlaw nakitrabaho. Dili usahay. Dili pa gyud. So kung ingon niya na nga sitwasyon na yung mga higayon nga mahutag bugas. Mahutdan gyud. Mahutdan gyud. So pila ka anak nimo? Duha. Duha. Ikaw ra gyud nagpa Ako ra gyud nagbuhi sa ilaha. So nag-eskwela pa ang duha? Oo. Usara. Ang maguwang. Ang say grado pila edad sa manghod? 3 years old. 3 years old. So kung manarbaho ka kasi nagbantay sa bata. Mao lagi na akong kalisudan karon sir kay walay akong masaligan nga mabinlan ako sa ilaha. So wala pod magpasalig sa ilaha. Muna nga grabe gyud ang kalisod karon sa akong pagbuhi sa ilaha. Bisag salamat sa Ginoo nga bisag tuod sa akong pagbuhi sa ilaha nga bisag wala koy gakuran sa kada bulan. Salamat ko nga gitagaan nga pud ko sa Ginoo panalangin nga kanang kusog nga bisag taliwala sa mga bisag unsa among pagkaon. Mabuhi gyapon akong mga anak pero usa pod among gipasalamatan nga kanang kuan naay mag-anhi dinhi nga maka-check up sa among kalisod. So muna akong maingon nga salamat gyud kayo nga naa mo dinhi karon. Makita ninyo ang among kalisod sa among lugar. So mura akong Okay. Sige, og nami kuan dire no bugas o t-shirt. Ang Zen kahatol t-shirt. Dayon ang atong gamay nga school supplies. Atong dala. Sige. Kung ano ang atong chairwoman sa Dasig, sige ihatag padog ma'am dawata ma'am ang among gamay nga rasyon ito no diya sa inyo og pwede nimo ni pwede nimo makuan isukod ang t-shirt murag po raman tingali no pero sige lang okay. So, kaya yawon kung bakit yawon. So, okay, sige ma'am, salamat kayo ma'am. Salamat kayo sir. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.